sang maglakdaw tungod sa virus nga gikadukan. Ang corona gikan sa Wuhan, daghan baya ang nabalakan, labi na ang layo sa pamilya. Nagit na gayud ang palitulong, Christmas bugas ang unang pangitaon. Nagkrisis na karon ng nagbayan, nagganaw sa baknaw kulbaan. Ang mga natunan panik maignan, ang mga pobre lahat ko kay way kwarta. Angay nato nga buhaton, disiplinar sa kaugalingon. Ang tapok-tapok ato sang kalimtan, aron ang corona malikayan. Nagkrisis na karon ang nagbayan, nagganaw sa ang nakulbaan. Ang mga natunan panig maignan, ang mga pobre lahat ko kay way kwarta. Usa na ang angay nga solusyon, disiplinar sa kaugalingon. Ang tapok-tapok ato asang kalimtan, aron ang corona malikayan. Aron ang corona malikayan. Aron ang corona malikayan. Aron